everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Matag Tagulkul sa Rihas. Ihatag na kung akong gikinahanglan nimo o ihatag ko sab nimo ang tanan nimong gusto. Gusto kang mahibaw sa kung gusto, Sir Serapio? Gusto kayo. Palayo na ko, sir. Kay wa ko magkinahanglan nimo. Unsa? Kaya ka na. Hey, kinit lang. Hey, siri piday. Magditag yung bayanan na. Misamot akong gana niya. Kini, mo ni gusto ko. Kaya ma-challenge ang akong pagkalalaki. Dali mo. Buho ang tanong butang. Ilabi ng kwartaw kang alas. Sige, sibat ha! Sibat! Pasensya ka na. Adto na mi. Babu! Ay, kadlaw na kayo. Unsaon, dakan man kayong customer. Di man sa di mahimong pauli, basta doon na pa'y mga customer. Kumusta na ka si Angel, Ron? Mingo naman ang daan. Pag sakyanan. Ay, maglakaw lang ko. Basta nag may sakyanan ko masugatan, Ron. Hi, Margie. Ikaw? Dali, sakay. Yato to kasi inyo. Ayaw na lang. Salamat na lang, sir. Sakay na. Ako'y bahala nimo. Lisod na kayong kasakyan rong mga orasa. Taksan lang kayo mo agi. Maglakaw lang ko, sir. Nadlo ka na ako? Ha? Di mo ko mamaak ba? Buutan man ko. Salig na ko. Ayaw na lang lagi, sir. Salamat na lang. Naglingi-lingi siya sa palibot. Lain na kiti daw. Ragto na siya itong plano na ako. Wala. Nanaog siya sa kinana. Udakan ko. Uy! Ko! Uy! Ko! Tabang! Tabang! Sa kupugaran! Hindi ba kamahanag? Kurkap! Gisundan dito niya. Doon na siya. Ang posible ko. Misuot sa mga kabayan sa squatters area. Gusto, sugaton ako sa pikas daan. Sa atbang nini, nagkasiguro kong adto siya magawas dito na pita. Paspas ako, panagan nini, maabtan pa na ako siya. Gisundan pag ako niya. Kinuha ko. Bahala na. Mupadayon lang ako sa pagdagan. Busog pa lang ko ini. Nahibaw ko. At ito nilusot sa akbang adaan. Mau na kinindapita. Labay siguro. Huwag pa siya magkagawas. Naapis sa kabayan sa squatters area. Pabuton ko yung pagawas. Hanggaw ka! Gihago ko nimo! O gipatiran pa ko nimo umpuguran! Di ka madas tinarong kuhaon ti kas pinispasay! Mutago lang una ko dyan. Tingalik, sunod sa ako. Huwag maapsan ko. Dili ko makumpiyansa. Bahala na. Mutago lang yun ko. Animay, taon naman ko nagpaabot na ni. Pero wala pa man siya. Hain naman ni Bayana. Tinikahan na nakasipat na siya. Siguro ko lang. Imposible sab ug mabalik sa siyang agi. Bala na.
Pabuton ko lang yung kimaw siya ug magawas siya. Paya no? Mura naman noon kog inig-iring nga nagpaabos ilaga nga mugawas ang lungag. Lampos ta, Brad Gulayat. Ubay-ubay ning nakuha itong mga butang na kapuslan. Sama nining mga appliances, ug labaw sa tanan, mga alahas ug kwarta. Ayos. Sama sa nang danikir, ipalo ni nato. Ug kinahanglan ibaligya ang tanang mga butang ug kanang alahas ipatunaw na sa atong punta. Kinahanglan way bulilyaso, mailhan tag ibaligya tanan kun maura gyapong porma niya na. Yun kami, Brad. Ug kinahanglan nga ang katunga atong igahin sa atong agaw. Ug ang katunga mo'y atong pati atong. Okay. Supa ka na. Dako taga-agirod. Siguro kung malipay ang atong agaw ug labaw sa tanan. Malipay sa ta. Di ba mga bro? Basta ako na'y mo diskarte. Siguradong agi, di ba? Lipay! Sigulayat kining inyong kauban! Lipay kami, Brad! Lipay kami, Brad! Ayos kayo diskarte mo! Magsilibrar ta! Mag-inom ta mga barat. Kung sa dili pa. Bamba mo na ta. Paluap ba? Aron mo charge tagbalik, okay? Animal. Biakso naghayaga. Pero paghapon siya magawas, kikan diha sa gawsanan sa squatters area. Sa kagsudlo na ko diha, no? Pero dili mahimo. Tingalik mailhan ko diha. Usara ba ni napitas pagsakanan na sa mga butang? May pabuto na o fireworks ang napita. Sinyalis nga maayo ang dagan sa ilang negosyong iligal nga drugas. Baya, no? Walang kalibutan ng mga tao. Nga kinindapita, matag simana, magpabuto og fireworks, timaan nga maayo ang dagan sa ilang iligal nga negosyo. Nagtuo lang gid sila og may piyesta ni napita. Matag simana, magpabuto og fireworks. Wag sila mahimot, wag sila may buong niini. Nga kasimana di magpista. Baya, no? Ay. Ang hanggaw ay may gawas na ilaga sa lungag. Ngayon gitaguan. Wa siya makabantay. Nga ni ako sa unahan. Karon ka. Ana, nagatang siksakinan. Wa siya makabantay. Nga doon na lang yung kuniya. Basta mo tukar na ganing sakit sa iro na ako. Bisag unsa pagkinsa ka pa basta kisimbambang. Basta akong gusto makuha. Tagid ka. Kunitan ko siya. Kini! Dakpan ka! Ups! Kuyapan. Kuyapan lagi ka. Ganun masahot ka. Kali kami kunin sa kong baga na. Sa kulikot. Kitsa ni. Kisay! Tuwad ka lagi. Pitag nga no. Manyakis ni tawana. Nagpiyapan na bang babae? Uy, hala! Pitag nga no. Si Margie kini. Saba, uy, saba. Song. Ay! Song, Ay! ta. Ay! Buntag naman di ay! Ay! Iring kibol! Anong may dobang kong babae? Diyos ko, dili! Dili! Gipahimos na ko yung babayan na! Si Margie na, si Margie. Hala ka diha! Kung ano timing kayo ba? Pag-jogging na ko kanina ba? Nakita na ko siya nga, gisukmag sa katao. Puspusan bitaw na kong tangkugo sa labahis. Kuyapan lagi. Aw, wala ko kay bao kung asa na siya magpuyo. Kung gidaan ko din eh. Di ay! Oh, Tuway ka luya doon sa bahisa, oy! Uy! Alko? Alko ni Nuwa? Pamilog sa doy? Pilit kay tinutukan niya, oh? titiisong. Tambok-tambok nga sexy. Kapahang bayana, oy. Pidag nga no. Kuya Argo, ibog na,
Ibog siya. Ay, mga kids! Ato na mo sanahan ko. Si Bia mong totok diha. Palayo mo din ni Be, mga bata, Be. Ano magkapaway og tarong si Ate Margie ninyo. Panlakaw mo. Panlakaw. Swerte ka ni Bayhana. Swerte ka guys ya. Nga nabatasan akong matagad laon, jogging ko. Exercise ko. Eh kunwa pa, bungkag ng bayang amboy ini. Bitaw no? Pero, swerte sab ko. Nga naman. Higo pa. Swerte bitaw ko. Nagkita na mo sab me. Hala ka diha. Pero, Oh. ay, di ko angay niya. Nga naman. Pobre ko. Pobre man ta. Huwag mayong kaugmaon ni Bayhana o ba na ako? Unsa? Utong ko na yung pagbatiya ay. Pitag nga no. Unang kita pa lang sa'yo. Walang kikilos ng masama! Reto! Arestado kayong lahat! Arestado kayo! Congrats, Agent Linda. Napakalaking sindikato ang iyong nadakip. Salamat, sir. At may babalita ako sa'yo na siguradong ikatutuwa mo. Pero hindi ko magugustuhan. Ano po yan, sir? Approve na yung request mo na magpadestino ka sa Visayas. Napakalaking kawalan ang iyong serbisyo dito sa Metro Manila. Mag-ingat ka dun. Malaking pader ang babanggain mo. Sila ang mag-ingat sa akin, sir. Dahil kahit buhay ko, isusukal ko para sa aking tungkulin. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.